Hello guys! So for today's video guys, kay naghugas din ko sa kanang lumiyagan. Kay ako nang lutoon, ako nang adobohon. So mao to nga ako lang na siyang gihugasan upang ikaduha. Kay kuan magud kayo guys, kanang kuan kayo ang kanang ata guys ba. Nya ako pa gyud nang gipon-an og kausa guys kay feel na ko guys no kay murag kuan pa kayo og pagkahuman-humanan na nang hugas so dagko na siya guys. So mao nang gamay ra nya pagkahuman nagbutang na day kog mantika kay uga naman ang ato ang kaha nga ato ang gis kon og sumpa sa ungo day guys ako na pud nang gilunon niya human kay ako na siyang gi ukay-ukay aron maluto niya og pagkaman gibutang na din ako nang lumiyagan. So ako nang gitulog duha guys kay medyo pisik kayo tanawa rang kayo di ba nison. So mura ko ana og shape charot. Nya pagkaman na guys so mao na din na siya tanan so ako na siyang gi ukay-ukay. Mao nang gamay ra siya guys kay dagko man sad kaayo nya tan-awa ra gud akong kahoy akong sugno dira cute kay sigan no pero makaluto na siya guys. Charis bitaw guys. So ako lang na siyang ukay-ukay og karon guys mao na na siya nay usa ka buko dagko giant guro na siya nya ato na og karon day guys nagbukal-bukal na so nakita man niyo no so mo na tong ilhanan kanang murag na init na gid kay siya baka nang padung na gid kay siya maluto kay bukal-bukal na nya human akong gi ukay-ukay kay parang makuan gyud ang tanang mga lasa guys pa kanang iyang mga kuan din na og pagkahuman ako din na siyang gibutan og asin akong giukay-ukay paghuman para ang lasa jud guys kay naa gyud tanan nila guys batch bitaw guys so mao na akong gingon ana so ukay-ukay lang na ang mga ferdago diha nya pagkahuman ako na siyang gibutangan og magic sarap kay pampalasa ba gyud na permi ng magic sarap guys no kana tong magic sarap guys di gina siya mawala tagaluto na to nagi ng magic sarap kay mao ko na makapadag palasa ng magic sarap nya og pagkahuman din na guys ako din na siyang gi ukay na po sige lang taga-ukay nya human bata na to og gamay suka kay feel na ko guys no kay murag parang ang lasa guys ba og pagkaman naluto na gid siya guys og pagkaman din na guys gadala na sa day kog pagkaon sa akong binuhi nga baboy ihas nya pagkahuman akong gibutang sa kanang bawnanan kay ako naman ay mga tibugol so ako nang gikinamot dira kay parang kuan gud sila tanan guys ba kay namo kay tibugol ana ya dili mabasa tanan nya pagkahuman akong gibutangan og tubig kay parang dili man na sila mokaon og walay butang og tubig guys kay uga ba kayo nya ako din na siyang kuan gihalo-halo sa akong kamot kay ang uban ana guys ang ilaw man is wala pa gid na siya nabasa nya feel na ko guys kay uga pa man so mo na ako na sang gibutangan kay dapat man daw ana guys kung magpakaon ta daghanon daw nagtubig kay kusog man daw na sila mo suyop og kuan tubig guys ba kay bati man daw na og mag-uga so mao to nga akong gidaghag tubig ug pagkahuman guys mo na sila so upat na sila ka pukis ha kay ang duha na guys laki nya ang duha sa dana bay so thanks Lord gid kayo guys kay nanagyoy koy usa na guys nga buntis na so mao na nga ako na silang gipakaon day guys ako na din gihatag nya na may kinadak-an dra so mao din na ang kanang buntis o nya ihasi man kay sila og kamera guys mo nang sige sila tan-aw sa kamera tanawa ra gud na nya ako po diha guys mura sad ko og karon pa sad guys kay naglibog ko guys ansay ko karon kay nangita ko sa silihig na guys wala ambot ila siguro gikaon bitaw guys so ako na silang gibantayan hantod nga mahuman na silang kaon kay magunot-unot man gud na guys so una gyud dala na nila guys is mahadlok sila nako nya ako pun mahadlok pud ko nila pagpakaon ako na una guys manago natagba ko pangita kay mahadlok sila og tawo nya may gali na karon guys kay pirmin ako may amo nila so mao na nga murag naanad na sila nako nandi na sila mahadlok nang magpahikap na nya kung imong duolon kay dili mo dagan kay una na guys mudagan gyud na sila mahadlok og tawo ambot ug ngano nya mutong diha lang day nako na sila gibutang kay kung dunay laing tawo nga mutan-aw na nila guys manuksok man except nako guys kay kaila naman sila nako pirmi man ako magpakaon nila nya mao na nang usa tanawa ra gud na nausik og thank you for watching guys bubos I hope nga nag-enjoy kayo.